Ay nagsaba uy, madto na ko. Uy, paminaw sa kuha ba? Naunsan man tinood ito kong gistorya. Ay nagbalik diri ah. Sus, di ko kakawalan. Pura po guba na anad nga mga manok na may kauban. Panguta man tong laki ha. Uy, ako na gani gusto makikita. Wa pa jud ko gidong paggabi eh. Sa puta, uy. Tara. Kagi, sorry, medyo na late ko ha. Tara, muan tag manok ta. Pagsuloy mo gadto, uy. Timpo-timpo, nansa ka. Pala makagwa ko ni mo gidong paggabi eh. Kaklaro sa tong sabot nga mo dong kaari anja unsa mong gibuhat? Wa ka ni dong ari. Gipaasar ako nimo. Ay. Stula ka na, raman di ay ni adto mugod ko diri kagabi iba. Niari ka? Usa ko ka oras naghuwat dari anja. Wa malay ko kita nimo. Ay ingon ani manggong nahitabo pag sulod na ko diri kagabi imong kuya nagbantay man din sa inyong manukan. Naargi panahon na. Usakpan ti ka. Bilis pa ng panahon mo ah. Kamang nagali ko niya kung kamot iyang natamakan tapos iya pa din nabusdakan. Sus rason, kung gusto may paraan, pero kung ayaw maraming dahilan. Nah, di man mo tuon nun bayhanan ni adto lagi ko diriya wala lang jud ko nakalaho sa atong tagbuanan. Ay nagsaba uy, madto na ko. Uy, paminaw sa kuha ba? Naunsan man tinood ito kong gistorya. Ay nagbalik diri ah. Asa naman ka? Samo ka di ba imo pa kong ubanan? Kung asa tumanukan nga itong adtuan. Luka, mayanan man, matuos ko ah. Noon, kaya na kumanguwag manok nga kura isa. Sus, di ko kakawalan. Kura po guba na anad nga manguwag manok na may kauban. Bita eh, kaya ko itong jeep kayo mo mata eh. Alahan, himala lagi ka madlaw kay buutan kayo ka. Sushan, bisan pagwa ko nimo ana-ana agabi i-deserve gyud po nimo iserban. Ay, salamat. Okay, gabi eh. Grabe kay nako ka stress ba? Ay, nan sa baday ka. Kano mo gabihan? Nangiti mo tong manok. Dito para po nga ginawang kamot akong silingan. Mao ganing kadadali kong gawas gabi kay akong gilibot hindi bok balay kay sure ko nga kailak ko ato. Kinsa puntuhan? Ay sushan. Wala ilado drink kiriwan ng kamot sa silingan. Nah, di man mo tuon ng bayhanan ni adto lagi ko diriya wala lang jud ko nakalaho sa atong tagbuanan. Ako'y isa Sus rason, kung gusto may paraan, pero kung ayaw maraming dahilan. Mauban? Susikaon na lamang gundahan eh para mawain mo stress oh. Welcome. Welcome. Kano? Lamit tayo, lamit. Ibaw ko. Taimpan! Nga nung naa naman yung wingbag sa akong hiniktan. Ay, hindi nakalimot kukuhaan. Ay na! Mag-iiha ko hiniktan. Ay, sagdi na lamang gundahan kaya makatilaw kasi mahinik. Tantoy! Mura magwanaanad nga way kauban. Pero mas maayo magyud ang tatong nay kauban kay nay mo look out. Huwag mong subukan. Nalagi ka. Sorry, ako nito sa imo ah. Sus, ikaw manggod. Nagsulti bitaw ko sa imong tinuod. Abi manggod na kog nangilab ra ka. Sus, nyan sa man uban pa ka sa kuwaw dili na. Sus, naramday na dira ra ka eh. Taysa, Sa man. mo ba naghapon ko nimo? Sus, naramday na o dira. Sus, naramday na. Tara. Kinsa na pud kayang manukan sa silingan ang matiradahan ng mundo amigo no?
Pabuta lang na sa next episode, pero bago na tanan, nasa ko introduce nga gaming app sa inyo mo ni ang Masaya Game. I-click lang nyo ng link na sa comment section tapos click download, mamili ka dra amigo na register og login. Pero kung bago pagali ka, mag-register ka. Ibutang lang nimo dra imong cellphone number, password, verification code og referral ID. Then boom, automatic makasulod na ka sa Masaya Game. Og nanay klase-klase dula dra amigo na Dragon Tiger, color game ug uban pa. Pero ako amigo, i-try ra ng color game kay color man na muraro kay sa perya, mamili ra ng favorite color dra. Unya unda-ugan kami ko gusto ka mag-cash out, i-click lang nimo ng withdraw. Ibutang nimo dran GCash account ug ang amount kung pila imong i-withdraw. Then automatic maka-withdraw na ka. Unya amigo kung nahotdan kag coins pero gusto pa ka magdola, i-click lang nimo ng plus sign, mamili ra ka dra amigo na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. GCash ga apoy gamita. Unya unsa man amigo? Nagits nimo? Pero pahamangno lang amigo ha. Dola responsibly.